affirmative side, Catholic Faith Defender. Pamatudan ngang Domingo, adlawng igpapahulay sa pagsimba sa mga Kristiyanos, sumala sa Biblia o referensya. So duna kini mga termino, Domingo. Ang issue ini Domingo, dili Sabado. So the debate now will focus on Sunday, not Friday. Kung mo counter-propose na Friday, Lunes, Martes, Miyerkules o Sabado, it's not the issue. Out of order. So kinahanglan next debate na kana. You have to resolve Sunday. Mao ikaduha ang termino, adlaw nga igpapahulay Sunday. Mao na ang issue karon. Ikatulong termino, mao ang pagsimba sa mga Kristiyanos. Mao na debatihan, ang Sunday mao ba gayud ang pagsimba sa mga Kristiyanos o diya ikapat nga debatihan mao nga kini siya gipasikag sa Biblia o referensya. So focus on Sunday, focus ng Sunday mao ang adlaw nga igpapahulay, focus ng Sunday mao ang pagsimba sa mga Kristiyanos o focus nga kini dunay referensya sa Biblia o uban pa nga mga referensya. The proposition mo, pamatudan ng Domingo adlaw ng ipapahulay sa pagsimba sa mga Kristiyanos, sumala sa Biblia o referensya. Ladies and gentlemen, introducing the affirmative side, Brad Paul San Pablo Alima, Catholic Faith Defender from Cebu and now in Bohol. On the negative side, Brad Ralph Chavez, Osaka Evangelist sa Seventh-day Adventist. For 15 minutes, pagpadayag. Let's all welcome Brad Paul San Pablo Alima. Time is on. Daghang salamat sa atong tinahod nga moderator ug sa akong pinangga nga kaatbang niining kahunon. Og sa tanan nga nagtan-aw in public og sa tan-aw usab sa atong live coverage in general, maayong hapon kanatong tanan. Akong katungdanan sumala sa proposisyon nga gipirmahan nga ang adlaw nga Domingo adlaw igpapahulay sa pagsimba sa mga Kristiyanos, sumala sa Biblia o referensya. Not according to a single line in the Bible. Kay basin mangutana siya kanako asa nga bersikulo, asa nga tudling sa Biblia, mabasa ang proposisyon, dili ka na ang sabot sa debate. Dili nimo pwede himuong tibuok ang usa ka tipik. Monay ibutang sa bokabularyo sa imong kahibaw kung mosangka kag debate. Kaya ko mang katungdanan ang pagpamatuod sumala sa Biblia o referensya nganong dunay referensya. Kay mihangi akong kaatbang nga butangag referensya kay maglisod kuno siya kun way referensya. Mo nang atong gihatagag referensya, mo nang akong unang kutloon ang referensya. Kining referensya nga akong gamiton dili kini opinion, kundili realidad. Dinhi sa The World Book Encyclopedia, Volume 11, page 95, mao kini ang atong mabasa. Jerusalem is a city of 3 Sabbaths. Friday, Muslim; Saturday, Jewish; and Sunday, Christian. Di ay dito sa Jerusalem, aduna di ay tulo ka mga adlaw nga igpapahulay.
nga kung para sa mga Muslim kana mao'y Bernes, o kung para sa mga Hudiyo kana mao'y Sabado, kung Saturday. Pero alang sa mga Kristiyanos, unsa ang ilang adlaw igpapahulay? Tubag, Domingo. Mo nang kinahanglan mo tubag siya sa akong pangutana. Unsa man ang adlaw igpapahulay sa mga Kristiyanos didto sa Jerusalem? O kining atong pag-ingon nga Domingo ang adlaw igpapahulay o pagsimba sa mga Kristiyanos. Dili kini opinyon kun dili realidad. Kay kung dili ka na realidad, pwede natong kasuhan ang World Book Encyclopedia. Ang mga Kristiyanos ang ilabang batasan sa panagkatigom, sumala sa ebidensya, maumang Domingo, ang tubag, gamito nato ang ilang Bible nga gipa-imprinta. Kining Sabadista nagpa-imprinta og Biblia, so ni ay logo sa Sabadista. O kini ilang gibutangan og panabang kuno sa pagtuon. Nga ang naghanay niini mong ilang pastor nga si Harold Metcalf. Ug unsa may giingon dinhi niining ilang Bibliang gipa-imprinta nga gipasukipan og panabang alang sa pagtuon. Ilang gikutlo ang sinulat ni Justin Martyr. Kinsa man ni si Justin Martyr? Ako sang hatagan o gamay nga background para mailhan nato kung kinsa ang gikutlo sa mga Sabadista nga tao nga si Justin Martyr. Dinhi sa The Bible, a History, the Making and the Impact of the Bible, pahina 79, ato sang ila-ilahon kung kinsa kining si Justin Martyr. Ug mao kini ang atong mabasa. A Christian writer named Justin Martyr who lived about AD 100 to 165. Sa ato pa kining si Justin Martyr nagikutlo sa mga Sabadista nga atong basahon taod-taod ang iyang gisulat. Kining si Justin Martyr usa ka Christian writer nabuhi sa tuig usa ka gatos hangtod sa tuig 165. Og mao kini siya ang Christian writer nga may kumpirma nga kanang revelasyon gisulat ni John the Beloved o apostol ni Kristo. Kung ang statement ni Justin Martyr credible, non-credible usab ang gikutlo sa mga Sabadista dinhi sa ilang panabang sa pagtuon ug atong basahon ang gisulat ni Justin Martyr. Unsa may giingon ni Justin Martyr nga usa ka Christian writer? Sa adlaw nga gitawag og Domingo, tanan nga nagpuyo sa madakbayan o sa mga lungsod naghiusa sa pagtigom sa usa kadapit diin ang binuhatan sa mga apostoles o ang sinulat sa mga propeta ginabasa. O mao kini ang usa sa mga isin sa Sabat. Buhat Kapitulo 15 versikulo 21 nga sa adlaw ipapahulay sa mga Hudiyo ginabasa ang sinulat ni Moses. Ang mga Kristiyanos usab magkatigom sa adlaw nga Domingo aron magbasa sa kasulatan, and that is the essence of Sabbath. Ug atong ipadayon ang gisulat sa usa Christian writer.
Domingo, maoy adlaw, diin kaming tanan, naghimo sa among nabatasan nga pagtigom, kay mao kini ang unang adlaw, diin ang Dios naghimog kausaban gikan sa kangit-ngit nga mga butang. Unsa daw ang adlaw nga nabatasan sa pagtigom sa makristohanon sumala ni Justin Martir nga usa ka Christian writer? Tubag, Domingo. Ug ang pangutana, ako baning kapamatud-an sa Biblia nga Domingo ang adlaw nga diin mamahulay ang mga Kristiyanos aron nga sila mohimo sa isen sa Sabat. Mo nang kinahanglan makasabota sa isen sa Sabat. Ug ako kining sugdan sa pagpamatuod sa Biblia. Ang akong unang kutloon mao ang Salmo 118. Salmo 118, mga bersikulo 22 hangtod sa 24. Ug mao kini ang atong babasa sa unang bersikulo. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay walay hinungdan. Nahimo hinuon nga labing importanteng bato, referido ni Kristo nga atong manluluwas. O kining pagluwas ni Kristo unsa kini? Buhat kini sa Ginoo o katingalahan kaayo. Mao kini ang adlaw nga hinumduman nato ang pagluwas sa Diyos kanato, maglipay o magmaya kita. Sa ato pa, ang Diyos naghimog katingalahang butang sa kaluwasan, pinaagi ni Kristo. O mao kini ang adlaw nga gihimo sa Dios nga atong handumon ang iyang pagluwas, magmaya kita ug magmalipayon kita niini, and that is the essence of Sabbath. Deuteronomio kapitulo 5 bersikulo 15, miingon ang Ginoo, hinumduman ninyo nga naulipon kamo sa Ehipto, giluwas kamo sa gamhanang bugton sa Dios, mo'y hinungdan nga magtamod kamo sa adlaw nga igpapahulay. Mao nang para sa Mahudiyo ang ilang paghandom sa kaluwasan Saturday. Pero kay si Kristo man atong manluluwas, naghimo usab ang Dios og adlaw nga din atong handumon ang iyang pagluwas. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Unsa man kini nga adlaw gihimo sa Ginoo, singular ha? Dili ni daghan. This is the day. Singular. Ug unsa nang adlaw? Adlaw nga gihimo sa Ginoo, din atong handumon ang iyang pagluwas, magmaya kita og maglipay niini. Unsa man ang adlaw? Dili na siya Bernes. Kaysa dihang gilansa ang Ginoo kinsa may Kristiyanos nga nalipay. Kinsa? Why Kristiyanos nga nalipay sa adlaw nga Bernes sa dihang kita giluwas sa Ginoo? Ang nalipay ang kaaway sa Ginoo. Dapat bang maglipay kita sa paghandom sa atong kaluwasan sa adlaw nga Sabado? Kinsa may malipay nga tuo man ng Ginoo sa lubnganan, ikaw gani imong parente nga gihaya di gani ka malipay samtang naapang iyang haya. Ang pangutana, unsa man ang adlaw nga gihimo sa Dios nga diha nato handumon ang iyang pagluwas, magmaya kita ug maglipay niini. Ang tubag adlaw nga Domingo.
Kay matod pa ni San Pablo sa unang Korinto 15:14, kung si Kristo namatay, apan wala mabanhaw, ngit-ngit pagayod sa alkitran ang atong kaugmaon. Sa ato pa ang Victory Sunday, ang adlaw nga maglipay ang mga Kristiyanos sa paghinumdom sa ilang kaluwasan, and that is the essence of Sabbath. Domingo sa mga Kristiyanos. Palakpakan na itong Ginoo. O ako ba ning kaproibahan nga naglipay gud sila sa adlaw nga Domingo? Tubag ang Bag-ong Testamento nga gihubad sa usa ka Cebuano nga batid sa Griego, si Dr. Gadiel Isidro. Basa Mateo Kapitulo 28 versikulo 1 kama 8 hangtod sa 10. Og mao kinang atong mabasa dinhi sa Biblia. Karon sa hapit na matapos ang adlaw ng igpapahulay, referido kini sa pahulay sa Mahudiyo nga sa Saturday. Og sana managbanag na ang laing adlaw nga igpapahulay, og mao kini ang adlaw nga Domingo. Unsa may nahitabo sa adlaw nga Domingo? Sila gikan sa lubnganan nga may kahadlok og kalipay. Naanang kalipay? Nalipay sila nga nabanhaw si Kristo. Bersikulo 9. O samtang sila nangadto sa pagsulti sa matinunan, si Jesus miingon, magmalipayon kamo. So si Kristo yun, magmalipayon kamo. Sumuon ang adlaw gihimo sa Dios nga magmalipayon ang tao, adlawng Domingo ang laing adlawng igpapahulay sa mga Kristiyanos, din ilang simbahon ang Ginoo. Og silang tanan misimba kaniya. Og miingon si Jesus sa versikulo 10, adto nga ako makaigsuonan, og suginli sila nga makikita ako kanila. Unsa mga adlawa nga mitungha ang Ginoo sa pagpakita sa iyang mga apostoles ang tubag. Juan Kapitulo 20 versikulo 19 kama 22 kama 26. Niadtong Dominguhan nagtigom sa usa ka balay ang mga sumusunod, mitungha si Jesus. Ug sa may gihimo ni Jesus, ang kalinaw maanaa kaninyo og dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Unsang adlaw gihatag sa Ginoong Espiritu Santo? Adlaw nga Domingo. Versikulo 26, og sa pagkasunod semana, lain na sab nga Domingo, mitungha na usab ang Ginoo. Mo nang dinhi sa the Bible in the contemporary language, we meet on Sunday to worship and celebrate the Holy Supper. Unsa may naa sa Holy Supper? Tubag 22:19 sa Lucas, dawata nga kung lawas og kan-a kini og buhata kini sa paghandom kanako. Kay ang Domingo ang paghandom sa mga Kristiyanos sa kaluwasan nga gipabuhagay sa Dios kanila, and this is the essence of Sabbath. Mo nang dinhi sa the world history pahina 148, Sunday was kept holy from the time of the apostles. So andam nako sa pagtubag sa iyang naglagubo nga mapangutana. Okay. Salamat for the 15 minutes, Brad San Pablo Aliba. And now, ang mo padayag sa iyang mga nag-ulbo-ulbo nga mga pangutana, pagsukpak atong ihatag Evangelist Ralph Lord Chavez sa Seventh-day Adventist.
Okay, daghan kayong salamat Mr. Moderator ug daghan kayong salamat Brother Paul Alima sa imuha nga pagpamatuod. Ang tema ato ning gipirmahan kaganina mo premise ako Mr. Moderator. Ang tema imong pamatud-an nga ang adlaw Domingo igpapahulay sa pagsimba sa mga Kristiyano sumala sa Biblia ug referensya. Pangutana mauni, kini bang mga Kristiyano nga namahulay sa adlaw Domingo sa pagsimba katawhan sa Dios o katawhan sa yawa? Palihog ko pagtubag. Katauhan sa Dios ang nagsimba sa adlong Domingo, buhat 27, we meet on Sunday to worship. Ang misugat sa Ginoo dito sa lubnganan kay nagmaya sila mga katauhan sa Ginoo. Kay ang Domingo ang adlaw nga gihimo sa Ginoo diin ang mga Kristiyanos nga naluwas pinagi ni Kristo maghandom sa pagmaya sa kaluwasan nga gipabuhagay sa Dios, and that is the essence of Sabbath. Okay, So, clarification. Okay, clarification. Salamat sa tubag. Imong giangko. Excuse. You have cited Buhat 27 Acts versikulo 20 verse 7, Buhat the Bible 20 in versikulo the 7. contemporary language. Buhat 20 versikulo 7. Okay, proceed. Time on. Okay, iyang giangkon Mr. Moderator bago pa lang kaayo na dungog sa daghan nga mga katawhan nga ang mga Kristiyanos nga miila nga ang Domingo adlaw sa pagsimba mga katawhan sa Dios iyang giangkon. Sunod pangutana. Sumala sa Hebrehanon kapitulo 4 bersikulo 9 nag-ingon dinhi busa dunay gibilin sa pahulay alang sa lungsod sa Dios. Sumala sa basa. Unsang adlaw ang gibilin sa mga katawhan sa Dios nga matud nimo apil Kristiyano? Sumala sa mabasa. Unsang adlaw ang gibilin diha? Ang adlaw nga gibilin din ha kung mabasa ka Grego, Alos Hemera. What is Alos Hemera? Alos Hemera means to denote a difference in the same kind. Objection, So- Mr. Moderator. Objection. Okay, okay. Give Giangkon time, nimo interpolator. Wait for the 2 minutes. Wait for the answer. Complete the answer. It's your time to answer. Proceed. Ang mabasa diha nga adunay laing adlaw igpapahulay. Meaning dili sa turdi sa Mahudiyo, pero ang isin Sabat gihapon mo nang gitawag another day. So another day means dili Sabado sa Mahudiyo kundi ang adlaw nga gihimo sa Ginoo sa Salmo 118:22-24 nga naa say bag-ong adlaw gihimo. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Objection Dili po, na Mr. Moderator. Sabado sa Mahudiyo. wa lagi ko mangutana Mr. Paul Alima og this is the day ba? Kaya mong gitubag this is the day man. Ang akong pangutana niya Mr. Okay, okay. Moderator. Reserve your remarks. Do not dictate what the speaker has to answer. Okay, he has the right to answer. Akong Whatever baliw nga be your pangutana. objection sa iyang answer, reserve it during your presentation Okay, of your evidences. Proceed with your question. Okay. So, time on. Giangko nimo bag-o pa lang nga ang mga Kristiyanos katawhan sa Dios. Ang akong pangutana akong balikon sumala sa Hebrehanon 4:9 nagingon dire busa dunay gibilin nga Sabado alang sa katawhan sa Dios. Giangko nimo nga ang Kristiyanos katawhan sa Dios. Sumala sa mabasa unsay gibilin sa mga Kristiyanos nga katawhan sa Dios Sabado o Domingo? Ang gibilin diha is Sabat. That not means Saturday. Mapalpa kagayod kung imong sabton ang Sabat nga Saturday. The word Sabat means to rest or to cease, not Saturday. Kay pwede man ang Sabat mahimong Domingo kay rest. Ang word nga Sabat means rest. Bisan gani karon pagka human debate mga tulog ta, pwede na makonsider Sabat. Pero dili
nabuti pasabot nga mao na ang gigama sa Ginoo nga adlaw din atong handumo na ang kaluwasan kay sumala pa sa Salmo 118:23-24 naghimo siya adlaw para sa mga Kristiyanos mao nang adlawng Domingo nga magmaya kita o gibuhat kana sa puso o giingon ni Kristo magbalipayon kamo. Objection ko, Mr. Moderator. Ang akong pangutana kategorikal. Mr. Moderator, Di ako. gitubag na nako sa Okay. kategorikal nga Sabado lagi na. Pero Okay. sabta ang Sabado, sumala sa iyang real nga konteksto, ayaw isukso ka ng imong pagsabot nga pagsabat, Saturday ang meaning. Sabat means rest and rest. Okay, Mr. Moderator. Kung Proceed nabasa with na your ko question. nga ang Sabat Saturday, ningon ka nga ang Sabat means rest, dili Mr. Saturday. Moderator, objection ang atong topic Counter dili objection. Saturday. Ang atong topic Sunday. Mangutana ka kanako about sa Domingo. Ayaw pangutana og Sabado kay wa ta magtapik. Kung gusto ka hunong ato ni debate, Gipaluapan tawagon pildi ka kay ikaw magpirmahay tag mauuna Sabado. miangkon og word Saturday. The moderator Mr. Moderator, As to- siya maoy ni angkon og word Saturday. Okay. Gipaluapan ako siya. Palihog. Okay, when the moderator has to stand, please keep off both sides. Okay? Ang issue karon pamatud-an nga ang Domingo adlawng igpapahulay sa pagsimba sa mga Kristiyanos sumala sa Biblia o referensya. So, imuha karon nga punggiton nga dili Domingo. Whatever be unsay ihang tubag, ang remarks sa interpreter i-reserve na during sa imuhang pagtuki and your rebuttal. Proceed with your question. Okay. Giangko na niya, Ilang Mr. minutes Moderator. remaining? Premise, Mr. Moderator. Giangko 4 na minutes niya nga diha sa Hebrehanon, Sabado gyud na sunod pangutana nagingon dire sa Mr. Isaias Moderator, objection and clarification. premise. Ang pag-angko nako sa Hebrehanon 4:9 nga ang Sabat diha means rest. Dili kay ang Sabat diha Sabado. Okay. Klaro man Clarification. another day. Okay, for the public, for the audience, stop time. For the public, it's wrong for the interpellator to assume the answer of the speaker. The speaker did not say that Sabbath is equivalent to Saturday. So, proceed with the question. Okay, sunod pangutana, Mr. Moderator. Gigamit nimo kaganina ang Bagong Testamento sumala sa imuhang version nga gikuptan nga nagingon dito laing adlaw nga igpapahulay. Pangutana mao ni, kinsa man nga mga Kristiyano nagtudlo nga dunay laing adlaw nga igpapahulay. Imo na gani ikotlo. Hebro 4:8 nga nailaing adlaw ipapulay another day and that is Alos Hemera. Objection, objection, do not putting my mouth. Wa ko mingon nga gitudlo dinhi. Nagpabilin ang gihisgutan wala gitudlo. Okay. What's Ang the gihisgutan, objection? Mr. Moderator, gibilin wala gitudlo. Iya kong gitumutunguan nga What's, tingong ko what's the nga. objection? Wala ako Okay. magtumo-tumo. Iyang Speaker. gibutang-butangan. Speaker, keep on. Okay. Iyang What's the gibutang-butangan objection? ang akong baba, Mr. Moderator, nga nag-ingon ko no ko, nga gitudlo. Walay pulong tudlo dinhi sa akong gibasa. Proceed with your Kung dili, question. gibilin. Proceed with the question. Okay, pangutana mauni. Nag-ingon ka kaganina nga dunay laing adlaw nga ipapahulay. Pangutana mauni. Tubaga, kategorikal. Kinsa nga mga Kristiyano ang nagtudlo nga kanang laing adlaw ipapahulay? Okay, before you answer, the question is not categorical. Categorical can be answered yes or no. Your question cannot be answered by yes or no. Therefore, the question is not categorical. It's simple question. Proceed. Answer. Okay, hilom kay tubagon ka. Kinsang tawhana kana mismo naggibasa nimo nga Hebro 4:9 nga naay laing adlaw ipapahulay. So ayaw ka pala ka Mr. Lord Chavez nga mawad-an mo sa Saturday kay naa may gibuhat ang Ginoo nga this is the day that the Lord has made.
We will rejoice and be glad in it. So maglipay ta sa adlaw Sabado o sa Domingo nga ang Ginoo na banhaw nga mao ka ng adlaw gihimo sa Ginoo nga atong handumon ang iyang pagluwas para sa mga Kristiyanos. Ayaw apil-apil tong sa Sabado sa mga Hudyo, wa man ka naulipon sa Egypt. So dili pa sa Okay. Kristiyanos nga Proceed with the next question. Siya mao'y nilitok sa pulong Sabado. Mauna nga doon ako'y katungdanan nga mugukod sa iya. Kaya siya may nagunang naglitok. Dapat tunta ang tima pamatudaan niya nga ang Domingo adlaw ipapahulay sa pagsimba. Unya mulitok siya sa Sabado. Objection, Mr. Moderator. Ang unang naglitok og Sabado ikaw, ako lang gisundan. Mo nang akong girepute ang imong interpretation ni ana, gipasubay sa imo sa pangutana. So Okay. ayaw ko. Okay, so- Proceed with the next question. Remaining time, 2 Sunod minutes. pangutana. Proceed with the next question. Sunod pangutana. Nagingon ang Isaya 66, 22-23 nga sa bag-ong langit ug bag-ong yuta nga pagabuhaton sa Dios tanan katawhan musimba. Niini bang tanan nga katawhan nga musimba apil Kristiyano o wala? Apel ang mga Kristiyanos pero ang adlaw pagsimba din ha kung imong basahon diha nga Sabado means Sabat not Saturday. Objection ko Mr. Moderator. Okay. Wa lagi ko mangutana nimo kung unsay mean sa Sabado. Ang akong pangutana mauni. Sa bag-ong langit o bag-ong yuta nga pagabuhaton sa Dios, nagingon ang teksto, tanan katawhan musimba. Ang akong pangutana mauni. Categorical ha? Apil ano? Katawhan, ang tanan katawhan musimba. Apil ba ang Kristiyanos o wala? Maura yun na. Gitubag ka na nga apel pero akong gidugangan para makasabot gyud ka na imong bersikulo nga kung imong isuksok diha ang sunod nga pangutana that is Saturday nasayop ka kay meaning the rest mamahulay ta sa langit kay sa balaang kasulatan papahulayon na sa kasakit ini sa kalibutan kauban sa Dios. Okay, proceed with the next question. Okay, iyang giangkon Mr. Moderator nga apil ang mga Kristiyano sa pagsimba sa bagong langit. Unya ang pangutana, unsang adlaw ang simba? Sumala sa mabasa. Unsa may mabasa ang adlaw sa pagsimba? Ipalihog kog pabasa. Atong basahon. Dunay mabasa. Pangutana, di nimo katungdanan nga magbasa. Pangutana kung Pangutana gani na nako, unsay mabasa? Nangutana ko nimo, wa ko manugo. kanang imo nag-una-una naman kadung sa langit. Girisol pa nato din sa kalibutan. Objection ko Mr. Moderator. Kalibutan nga dinhi ang day Objection. of worship sa mga Kristiyanos Domingo. Objection ko Mr. Kanang Moderator. langit pabuto na Objection ko dito. paminaw sa akin nag-object Okay, ka. okay. Nito pag Okay, the question now, gi-quote ang Isaiah 66, stop sa time, Isaiah 66, Isaiah 66. verse 22 to 23. Kay kini kabahin kini sa, okay, Isaiah 66 verse 22. Kaingon nga mo lungtad hangtod sa kanturan ang bag-ong langit o bag-ong yuta nga akong himuon nagingon ang Ginoo, new heaven and new earth. Mulungtad usab hangtod sa kanturan ang inyong magkaliwat. Matag bag-ong subang sa bulan ug matag adlaw igpapahulay ang tanang tao mosimba kanako sa Jerusalem. Matag bag-ong subang sa bulan ug matag adlaw igpapahulay ang tanang tao mosimba kanako sa Jerusalem. Proceed with Okay, your ang question. akong pangutana Mr. Moderator sumala sa imong gibasa, nagingon diha nga ang tanang tawo musimba kanako, unya ingon siya apil Kristiyano. Dinhi nga version Mr. Moderator. Ang pangutana mauni, unsang adlaw ang simba sa mga Kristiyano? Giangkon man nimo apil Kristiyano. Ang simba gikan sa bag-ong bulan hangtod sa bag-ong bulan meaning 1 month. So dili Saturday. Gikan sa Sabado ngadto sa laing Sabado meaning 1 week. Sa ato pa ang pagsimba sa langit dili lang kay Lunes, Martes, kundi tibuok
kapanahonan mo nang buti pasabot na brother. Dili na nagpasabot nga sa langit kanang Saturday gud sa kalendaryo mo atong simbahon. Kay wa man Okay. mag-ingon ang atong gibasa from new moon to new moon man means 1 month. From Sabbath to Sabbath means 1 week. So dili one day ang simba sa langit. Pero ang atong gidebatihan kini mang sa kalibutan Okay, nga we meet time Sunday is to up. worship. Okay. Balik diri brother. Okay, Ay, time is sa up. naglangit. Okay? So, salamat sa maong pangutana. We would like to advise the debaters, no? Para ma-shoot ang tanan ninyong mga importanteng mga pangutana, kung dunay tubag, gadili, proceed with your very important questions. Kay mawa mo sa time. Sayang ang inyong nagtipulog ng mga pangutana. At any rate, pwede ka na ninyo idiga sa panahon nga kamo mo padayat. Okay? So do not dictate the speaker o doon sa iyang tubag. Reserve your next question. Then, atakiha sa sunod panahon. Reserve your remark. Okay. Ladies and gentlemen, let's proceed to the 15 minutes Ay, humana dira. discussion Humana. alang sa negative side atong ihatag nga na kaninyo for 15 minutes pagsupak Brad Ralph Chavez. Okay, daghan kayong salamat, tinahod nga moderator. Nindot kayo nga atong moderator, mga higalag, mga kaigsunan, kay mauni nag-moderate nila ni Ramil Parba o ni Darwin Hitgano. Now, ang tema, mga higalag, mga kaigsunan, pamatud-an ni Paul Alima. Ganina iyang gibutang-butangan ang akong baba. Nihangyo kuno kuniya nga apilon ang referensya kay dili nako kaya. Wa gyud ko bisan pagtan-aw ng atong conversation. Wala gyud ko moingon. Niingon ko niya nga ang debate gani bro, do na gina siya Biblia og referensya. Pero wa ko moingon dito nga apilan og referensya kay dili kaya. Mga higalag, mga kaigsunan, ato ginihinumduman. Unya, ang tema, pamatud-an niya nga ang Domingo adlaw igpapahulay sa pagsimba sa mga Kristiyano. Ang pagsimba, dili na isyo nako. Ang akong gihatag ag isyo, kining word nga ang Domingo igpapahulay. Kay bisag unsa udlaw ka masimba, way problema. Bisag tuwa pa kas kasagbutan mo simba, way problema. Ang problema dinhi, ang adlaw igpapahulay kung Domingo ba o dili. Mga higalag, mga kaigsunan, mao gyud na. Nagingon din niyo, ang ilahang libro kay nahutdan ko sa pangutana, daghan pagidunta kayo gipangutana. Nahutdan ko sa pangutana, ilahan ning libro. Mga kaigsunan, nagingon riyo dinhi sa page 106, nagingon, Constantine also built churches, used Christian symbols on coins and made Sunday a holiday of rest. Tanawa oh. Kinsay nagingon? Kinsay naghimo nga ang Domingo adlaw igpapahulay sa pagsimba? Si Constantine. Sa Mateo 28 nga iyang gigamit, wa pa diha si Constantine. Mao na mga higala nga ang akong pinangga nga kaatbang wa gyud kapabarog sa tema. Kay bisag unsa pa iyang pangutana karon, ilang libro nagsulti, ilang pari nagsulti. Akong baliko na nagingon no, bisag ipasa pabasa pa ni moderator. Nagingon, Constantine also built churches, used Christian symbols on coins and made Sunday a holiday of rest and worship. Klaro na oh. Sa panahon sa mga apostoles, wagi nagtudlo nga ang Domingo adlaw igpapahulay, adlaw sa pagsimba sa mga Kristiyano. Gani oh, ang ilang Biblia, kani ila po ning Biblia. Kristohanong katilingban, atong tanawon. Moingon siya nga ang Sabado para sa mga Hudiyo, kadtong naulipon sa Ehipto. Wa man ka maulipon dito. Dili na mo isyo ang ulipon. Ang isyo diha ang igpapahulay. Mga higalag, mga kaigsunan, nagihimo sa Dios ngadtos mga naulipon. Ang isyo diha ang naghimo. Nagingon riyo. Ilaham ning Biblia.
ang mga pangulo sa mga Kristiyanong katilingban gitawag na nagsunod sa kustumbres mga Hudiyo. Nabre kustumbres Hudiyo nga musimbaw muila nga ang Domingo ipapahulay. Way kustumbres sa Hudiyo mga higala ug mga kaigsunan. Og do na mangani sa referensya nga gikustumbre sa mga Hudiyo ang Domingo nga adlaw ipapahulay kasumpaki na sa Biblia. Kay gani among gibasa kaganina giangkon gyud niya nga sa bagong langit ug bagong yuta apil mga Kristiyano. Musimba dito. Akong gipangutana unsang adlaw ang simba, maingon siya nga wa na ta mag-isyu og Sabado nga Saturday. Akong basahon ha. Kung kini bang Sabado di ba Saturday, Biblia atong tanawon. Musumpak man siya nga ang Sabado kuno dili Saturday. Atong tanawon na Biblia. Og dili magin Saturday ang Sabado. Dinhi sa buhat mga higala. Buhat kapitulo 13. Latina Vulgata, hinubad ni Manuel Yap. Atong tanaw, ilan yung Biblia? Nagingon diri adlaw sa mga Sabado, adlaw sa mga pagpahulay. Tanawa, ang adlaw kuno sa mga Sabado, adlaw sa pagpahulay. Giklaro lang nga ang Sabado, adlaw sa pagpahulay. Atong tanawon, nagingon, kay kini maoy kahulugan sa Sabado. Alang sa Hudiyo, siya mao ang Sabado kun Saturday nato karon. Pabitaw gingon ako siya nga kumabasa nako nga ang Sabado Saturday. Misimang man siya, hadlok maipit mga higalag mga kaigsunan. Mauna nga ang afirmatibo ni ining adlaw, ni ining mga taknaa, wag yun kapamatuod sa tima nga ang Domingo adlaw igpapahulay sa pagsimba sa mga Kristiyano bisan pas mga referensya o sa Biblia. O doon naman gani referensya, ang iya pong referensya, diferensya. Nga naman, wa man gitudlo sa Biblia mga higalag mga kaigsunan. Ato pag yung padayon nun nagingon diri nagingon diri Mateo 14:22 o 23 32 Mateo 14:32 ngadtos 33 nagingon na og sa nakasakay na sila sa sakayan ang hangin milurang og sila nga dito sa sakayan misimba kaniya og miingon sa pagkatinuod ikaw mao ang anak sa Dios. Tanawa mga higala, kung basihan nato ang pagsimba aron ilho nato nga kanang adlaw ipapahulay si Kristo sa panahon nga naglakaw sa dagat pagkakita sa mga apostolis oy abat pagkakita nila nga si Kristo ilang gisimba gabiing dako ipapahulay po to. Dili masihan mga higalaw mga kaigsunan nga gisimba si Kristo diha sa Mateo 28:1 aron ilhon nga kanang adlaw nga nisimba sila adlaw na nga ipapahulay ila man tong kabubuton nga mosimba sila wa man to sila sugua pareha ni Juan ba diha sa pinadayag 1:10 nagingon diha ako wa mingon gisugo ko. Wa sa sugua, iyar mo tong buot-buot nga musimba siya. Pero ang adlaw nga ipapahulay nga gideklara sa Biblia, ilang libro? Inyo ning libro. Pinalit ko ni Santo Niño kay taga Cebu ko. Atong tanaw nagingon diri sa page 903 nagingon hinumdumi pagbalaan ang adlaw sa pahulay. Ang gigamit na bersikulo Exodo 20 bersikulo 8. Ingon dire Deuteronomy 5:12 sagad gihubad alang sa mga Kristiyano balaana ang adlaw sa Ginoo. Gilaliman mo ana ang Exodo 20 bersikulo 8 Deuteronomy 5:12 mao kuno na gihubad sa mga Kristiyano nga balaana ang adlaw sa Ginoo kanang bersikulo ha. Pero dunay mga translators nila nga musupak sa Biblia kay kauban man na nila. Pero ang ila pong mga kauban nagkasumpaki di apay usa. Now, original yun Convert of Catechism of Catholic Doctrine by Reverend Peter German, page 50. Nagingon ha, akong basahon.
Which is the Sabbath day? Answer. Saturday is the Sabbath day. Tanawa, musupak siya. Nang Saturday ko no, dili Sabbath. Atong padayon nun, nagingon dre. Why do we observe Sunday Objection, Mr. Moderator. Kanang Saturday, Counter wag yun objection. ni sopa, Panahon na po, stop na pangutan. nga kana Okay, sapat. okay. Proceed with your delivery. Proceed. Okay, daghan kayong salamat, Mr. Moderator. Nagingon diri ang ilang libro, which is the Sabbath day? The answer, Saturday is the Sabbath day. Ingon pag yun, why do we observe? Why do we? Apil ta, we. Why do we? Referado sa mga Kristiyano. Why do we observe Sunday instead of Saturday? Klaro, ingon dire. We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Pagkaninduta, kaya naman ang ilang rason nabanhaw si Kristo, wa magingon nga gisugo ni Kristo. Mga higalag, mga kaigsunan, ang afirmatibo, kuyang ang pagpamatuod gani. Niingon bitaw ko niya kaganina nga, atong last na mga conversation sa chat na bro, mas bayo ka bro nga iduha na to ka-round. Para nga mas malingaw kung taang naminaw ba, mga higala. Nga naman, ingon pag yun The Faith Explained 3rd edition. Ilahang libro. Atong tanaw sa page 246. Ingon nini mga higala. Nothing is said in the Bible about the change of the Lord's Day from Saturday to Sunday. Wag yun na gisuwat sa Biblia. Sumala pa sa ilang mga libro. Wag yun na. Gisuwat sa Biblia nga ang Domingo adlaw igpapahulay. Ug doon na may basa nga ang Domingo adlaw sa pagsimba, nanimba sila, way problema nanimba sila. Ang problema diha ang nanimba kung moila nga ang Domingo adlaw igpapahulay, dako na nga problema. Mga higalag, mga kaigsunan. Hagingon pagidreo. Pasyong Mahal. Page 5. Ilang pare. Nagingon. Ito'y masunod sa atin. Word atin. Apil yun taan eh. Referado na to atin God. Ito'y masunod sa kanila kung sila ra. Atin man apil ta. Ingon reo. Ito'y masunod sa atin ng Diyos na maawain. At kaya ipinagbilin na talimahin at sundin ang Sabado'y ipangilin. Period. Bisang pagpaklion, wa na isunod na statement. Ipinagbilin sa atin. Apil ta. Dili kaya ang naulipon dito sa Ehipto. Dili. Gihimo sa Dios ang Sabado, mga higalag, mga kaigsunan. Imanin nato nga tanan pagsimba adlaw na nga igpapahulay. Pero dili tanan simba igpapahulay. Ang adlaw nga igpapahulay tigsimba na. Pero dili tanan ting simba adlaw nga igpapahulay, pero tanan adlaw igpapahulay ting simba na. Mga higala ug mga kaigsunan. Kaya sugo dire sa ilang libro, di apay libro nila Ingon dire. Si Jesus ug ang adlaw igpapahulay. Atong tanawon. Bisan pag nahitipik sa upat ka ebanghelyo nga si Jesus matinud-anong mituman sa adlaw igpapahulay. Ang word Christian, matod pa din sa ilang definition, ang usa ka tawo nga nagsunod kang Kristo. Ang ilang gisunod, kantong nanimba sa lubnganan. Kristiyano na ito. Matawang di ka Kristohanon. Kung katong nanimba sa lubnganan, mao imong sundon. Si Kristo mao'y sundon. Unya si Kristo nagsimba Sabado, Lucas 4:16. Nagsimba si Kristo, mga higala, Sabado. Dili gyud in taong Domingo. Og mingon siya, Brad, mabasa Lucas 4:16, nagsimba. Akong basahon.
Mga higalag, mga kaigsunan. Unya, ang isyu sa Mateo 28, dili ginaig papahulay. Kundili, nabanhaw si Kristo. Mga higala. Unya, wala sa simbahan. Tuwas minteryo. Ang isyu ana. Ang Domingo di ay dili tingagtog simbahan, tingagtog minteryo. Mao man isyu. Nangadto sila sa minteryo, pag adto nila wa na mas Kristo. Mabitaw si Kristo nga wala mabanaw sa Sabado kay ting pahulay na to. Ingon siya nga nindot handomon ang Domingo kay nabanhaw. Mabitaw nagpabanhaw si Kristo anang Domingo kay di na ipapahulay. Gituyo siguro ni Kristo nga magpabilin siya sa lugnanan ng Sabado kay ipapahulay. Sumala pa sa ilahang mga libro karon diri sa 10 Commandments nga ilang libro ato na pong tanawon nagingon diri sa page 84 dito ko ni Santo Niño Palita nagingon diri Emperor Constantine in 321 AD. Constantine the Great, the first Roman emperor to convert Christianity, proclaim Sunday as a legal holiday. Klaro ano? Dili gyud si Kristo. Si Constantine, mga higalag, mga kaigsunan. Kay kung atong tanaw ng Biblia, ang Biblia 1 minute more. Dos Magabiyo, ikaduhang Magabiyo, 15, 3 o 4. Ilam ning Biblia. Biblia ni sa akong lulo. Atong tanahon, ingon re. Kadtong alaot nangutana kung may magamhanon ba dito sa langit nga nagmando nga sa ulugon ang adlaw sa Sabado. Tanawa kadto kunong alaot nangutana nga may gamhanan pa dito sa langit nga nagsugo nga balaanon ang Sabado sa ulugon ang Sabado. Atong padayon nagingon og sa ilang pagpanubag may Ginoo nga buhi. Siya gayod ang magamhanon dito sa langit nga nagsugo nga sa ulugon ang ikapitong adlaw pagtangilngiga. Ang Dios ba nga buhi? Si Kristo na buhi. Nagsugo di ay nga sa ulugon ang adlaw ikapito. Unsang adlaw? Adlawng Sabado. Dili gina Domingo. Mga higalaw, mga kaigsunan. Contemporary English version. Atong tanawon ilang libro. Contemporary English version. Acts chapter 17 verses 1 to 2. Nagingon After Paul and his friends had traveled through Amphipolis and Apollonia, they went on to Thessalonica. A Jewish meeting place was in that city. Atong tanawon sa dos. So as usual, sa Bisaya ba, sumala sa iyang nabatasan. Pirmi niyang ginahimo. As usual. Okay, salamat for the 15 minutes. And now, Catholic Faith Defender Paul Lima will now iyan ang ipabuto ang nag-ulbo-ulbo ng mga kanyunaso sa mga pangutana ng pagatubagon ni Brad Ralph Lord Chavez. 10 minutes. Okay, unang pangutana. Kaya nga atong tema, ako mang pamatud-an nga ang Domingo adlaw igpapahulay sa pagsimba sa mga Kristiyanos. Ug ang imong katungdanan mao ang pag-ingon nga ang mga Kristiyanos wala magsimba sa adlaw igpapahulay nga Domingo. Mao ba ang buot nimo karong sopakon o dili? Objection ko, Mr. Moderator. Ayaw ko buti kung saon ako pagsupak. Nganong mingon magkabuot ba nimong ipasabot nga moingon ka nga ang mga Kristiyanos wala mo simba? Ayaw ko buti sa akong tubag. Di nakabutaan sa imong pangutana, ay ko buti sa akong tubag. Wala sa atong rules nga magbuot ka sa akong tubag. Proceed with the next question.
So kang imong katungdanan mauman ang pagsupat nga ang Domingo dili adlaw ipapahulay sa pagsimba sa mga Kristiyanos. Dinhi sa World Book Encyclopedia dito sa Jerusalem dunay tulo ka mga Sabats. Ang pangutana, unsa man ang adlaw ipapahulay sa mga Kristiyanos? Okay. Mabasa. Sabado. Kaya ang original nga Kristiyanos, nagbalaan sa Sabado. Objection, Mr. Moderator, ang akong Counter-objection. pangutana Okay. naka-premise ini nga libro. Counter-objection po, Na Mr. dinhi niining maong libro dunay tulo Ruling ka Sabat. for the moderator. The interpreter has failed to rephrase. There should be a preliminary question. So, the speaker is correct. Saya mag-present sa another evidence considering that the interpolator has failed to lay down the premise first. So your premise is this. Uyon ka ba nga kining maong reference? That's the first. So before question number 2, question number 1. Go with the question. Salamat, Mr. Moderator. Moga na akong isang ipangutana nga base ba diri sa referensya kay nag-ingon man diri nga dunay tulo ka nagpapahulay dito sa Jerusalem. Ang pangutana, unsa man ang Okay. adlaw ipapahulay sa mga Kristiyanos? Okay. Kung kamo nga mga Kristiyanos, piliun niyo ang Domingo inyo na. Objection, Pero kami nga Mr. Moderator. Kristiyanos, Wala ko May mangutana. I read based on Rule 26, the moderator has the right paghiling sa maong referensya o evidence. Nining maong libro nga the World Book Encyclopedia. Stop sa time. Okay? Nining maong edition diri sa page 95 nagaingon, Jerusalem is a city of 3 Sabbaths. So ang Jerusalem usa ka nagbayan nga tulo ka Sabbath. Friday Muslim, Saturday Jewish, Sunday Christians. So ang pangutana karon, Sumala niya ng maong libro, unsa man ang adlaw ipapahulay sa mga Kristiyanos. sumala niining maong libro, not on your other books. sumala ana nga niini. libro. You read. Sumala ra ana nga libro. Nagingon diya, ay mong sakit. Okay, audience. Ayaw ninyo himuan siya nga katawan. Audience, please behave. Your rule is to listen. Stop the time. Okay. Okay. Sumala nining Ang iyang libro. pangutana, Mr. Moderator, Okay. nakuha na ko. Okay. Sumala ana nga libro. Sumala ana nga libro. Domingo, sumala ana nga libro. Pero ang akong gibasihan sumala sa Biblia, dili sumala sa iyang libro. Sakto Mr. ta. Moderator, Napakoy, objection. I have 1 minute. Okay. Ipatubag sa ang pangutana kay nangutana man ko. It is already admitted. It is already admitted that first, based on this book, the Based on World that Book book. Encyclopedia, diya na mention admitted fact na Sunday mao for the Christians. Proceed with the next question. Okay. Akong tubagon, Mr. Moderator, kaya nangutana man siya. Sumala ana nga libro. Follow the ruling of moderator. Okay, proceed with the next question. Next question. Humana tubag. Next question. Sunod nga pangutana. Okay, proceed. Nahibalo ka ba kung unsa ang pipila ka mga essence nga ang usa ka adlaw maisip nga Sabat? Okay, audience, please behave. Okay. Are you part of the debate? What, sir? Coach. Okay. So, palihog para dili mabother ang audience. Okay? So, proceed with the question. Next question. Sunod nga pangutana. Nahibalo ka ba kung unsa ang pipila sa mga essence nga ang usa ka adlaw maisip nga Sabat sumala sa Biblia? Nahibalo ka o wala? Tuma. Nahibalo ko. Categorical question. Yes, no. Nahibalo ko, Mr. Moderator. Okay. Mao Qualifying bitaw nga question. akong gibasa kaganina,
pagbungkag sa imong pagpamatuod nga ang Domingo dili gyud ipapahulay. Kay daghan kog libro nga nabasa inyong libro, Biblia, nga ang Sabado gyud adlaw ipapahulay og kana nga essence mao'y akong nabasa. Ug do na may essence diha, aw imo hapon na. Okay, next question. Sunod nga pangutana, kay nahibalo ka man nga sa mga pipila sa mga essence sa Sabat diha sa Biblia, ang pangutana, unsa man ang pipila sa mga essence nga ang usa ka adlaw giila nga Sabat. Okay. Sa Biblia. Ang essence, pipila, nangayo mo siyang pipila, ako lang tubagon mga higala. Para nindot ang dialogo. Okay, stop time. For the purposes sa public na nagsubay karon, essence is an English word. Ang Bisaya naon sa may dugukan, unsa may unod niya na, unsa may gipasabot niya na. Proceed. Okay. Ang gipasabot sa Biblia, Mr. Moderator, sa akong kaugalingon nga essence, base siyang pangutana, nga ang adlaw ipapahulay diha, girefer sa adlaw nga ikapito. Sumala sa Exodo 20, versikulo 8, santoson mo ang adlaw Sabado. Mao nay essence nga atong ihatag nimo. Okay, next question. Deuteronomio 5:15 idugtong nako sa Salmo 118:22-24. Unsa man ang essence sa Sabat based Okay. on that particular text. Okay, ikaw may nagamit ana nga text. Nangutana man kanako. Deuteronomy chapter 5. 5:15, Deuteronomio 5:15, Salmo 118:22-23. Salmo 118:22-23. 22 o 23. Basahon O 24. before you answer. Answer ko, Mr. Moderator. Okay, proceed. Answer ko. Nangayo siyang essence. Okay. Ako na siyang gihatagan og essence. Nga ang essence nga akong nasabtan, nagingon ang Exodo 20, versikulo 8, hinumdumi nga Objection, Mr. santos. Moderator, dili na ang base sa akong question. Tubag na Katong nako. particular nga text, tuwa dito ang essence, dito Tubag na ang nako. akong sukaranan sa akong pangutanan Okay. niya. O I hope, Moderator, responsive Okay. siya sa akong question. The interpolator nangayo og unsay essence dugukan nining Deuteronomy chapter 5 verse 15, Salmo 118 verse 22-23. The moderator offered to read the text, then the speaker dispensed needless to read. Di na kinahanglan kay naibaw na. Meaning to say, you can explain these two verses. Nagingon Proceed. rin, Mr. Moderator, nga sa unong kaadlaw magbuhat ka. Unya ang gisultis Biblia nga sa unong kaadlaw magbuhat ka pero sa ikapito pahulay ka ug kanang ikapito ginganlag Sabado dili Domingo. Exodo 20 bersikulo 8. Unong kaadlaw magbuhat ka, sa adlaw ikapito pahulay ka. Unya ang adlaw ikapito sa Biblia, ang adlaw ikapito sa referensya Sabado dili Domingo. Mr. Moderator, akong i-force no ang pangutana kay ang akong particular nga text dili man to mautong iyang giingon. Mao nang akong gihangyo mo Moderator nga imong tang basahon nga text para makasabot siya unsay essence. Okay, Parita ba? for the benefit of the 7.9 billion people worldwide, stop muna sa time. There is Deuteronomy chapter 5 verse 15. Nagaingon, hinumdumi ninyo nga mga ulipon usab kamo didto sa Ehipto o gipagawas kamo sa Ginoo nga inyong Dios pinaagi sa iyang dakong gahom busa gisugo kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa pagtamod sa adlaw igpapahulay. In connection sa In Psalm chapter 18 18, verse 23 to 24. Psalm chapter 18, 23 to verse 23 to 24. Okay? Based sa rule number 26, the moderator can read nini. So, Salmo
118 verse 22 to 23 nagaingon, ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay walay hinungdan, nahimo hinuon nga labing importanteng bato. Buhat kini sa Ginoo o katingalahan kaayo. 24. Mao kini ang adlaw nga hinumduman nato ang pagluwas sa Ginoo kanato, maglipay o magmaya kita niini. Ang pangutana, unsay dugukan niini? Have your remark. Okay. Proceed. Mr. Moderator, sa pipila ka bersikulo nga imong gibasa, di man ginato memorize tanan, pero ako nang gibasa. Nga nagingon diha sa una niyang gibasa sa Deuteronomy 5, iyang gitandi sa Salmo nga sa unong kaadlaw magbuhat ka. Sugo lagi na sa Ginoo nga pabuhaton ang tao sa unong kaadlaw, unya sa adlaw ikapito papahulayon ka. Unya ang adlaw ikapito nga gisgutan sa Biblia, adlaw man na nga Sabado. Mr. Moderator, dili man na Domingo. objection ang akong pangutana, ang essence ba? Kung Okay. nakasabot The moderator will rule. Proceed with your question. Do not dictate his answer. Proceed with your next question. Reserve your remarks in the rebuttal period. Proceed. ang essence sa duha ka particular nga teksto nga akong gigamit nga ang paghandom sa pagluwas sa Dios. Question. Premise. Sa Salmo 118:23 ug 24 unsa man ang adlawa nga gihimo sa Dios nga handomon nato ang kaluwasan, magmaya kita og maglipay niini. Unsa nang adlawa nga gihimo Ang sa Dios? atong issue, Brad Paul, dili ang adlaw sa pagluwas sa Ginoo. Ang atong issue din is ang Domingo pamatud-ani mo nga adlaw igpapahulay sa mga Kristiyano. Kung imo nang i-refer sa Mateo 28 nga giluwas ta ni Kristo, hinumdumi nga ang Salmo wa pay Kristo nga nagluwas nato diha. Proceed ko, Mr. Moderator, sa akong pangutana. Proceed. Dinhi sa the Bible in contemporary language, unsa man nga adlaw magkatigom sa pagsimba ang mga Kristiyanos sumala sa buhat 27. Okay. Unsa nga adlaw? Tubag. Okay. Sumala sa buhat 27 sa lain nga version, sa unang adlaw sa simana, nagsimba sila. Kay nga naman, si Pablo mugikan man ikaugma. Kamo, nagsimba mo anak, mugikan po day mo ikaugma. Wow, gitaas ni Pablo ang iyang wali gikan sa Sabado ngadto sa Sabado sa gabi, which is a Jewish reckoning, first day of the week na ang Sabado sa gabi. Gitaas ni Pablo ang iyang wali kay mugikan siya ikaugma. Kamo ay mo pagsunod anak kay di mo mugikan ikaugma. So, pwede ba Mr. Lo Chavez imong itugan unsa nang adlaw? Okay, the moderator will now read reference. Asa? 27. So niya sa Acts chapter 20 verse 7. Wait, ganda na. Okay, stop on ang time. Okay. We meet on Sunday to worship and celebrate the Master's Supper. Paul addressed the congregation. A congregation. So meaning na The congregation. We meet on Sunday to worship and celebrate the Master's Supper. Paul addressed the congregation. Proceed with the question. pwede ba nga imong isulti, prangka, atubangan sa mabagang duot sa mga tao kung unsang adlaw sila nagsimba sumala sa maong bersikulo? Okay, sumala lagi sa nabasa nga nagsimba sila anang adlawa, pero wa mingon nga kanang adlawa adlaw igpapahulay mao nga nisimba Mr. sila. Moderator, sayon ra kaayo akong pangutana. Objection, counter Unsa objection. man adlaw lagi gibasa naman nimo Mr. Moderator. So gusto ko nga diha gyud mo gawa sa iyang mga bel kung unsang adlaw nga nagsimba sila as congregation. Congregation gani church
pangutana. Mo ganito tupag ka usa. Okay, tubag. Nagsimba lagi sila sumala sa basa. Unang adlaw sa simana. Unang adlaw sa simana, Domingo na. Okay. Nagsimba sila. I have 1 minute, Mr. Moderator. Qualifying answer pa gani. Okay, there is a qualifying answer. Doon na ba'y qualifying answer? Nangita man kag sumala sa mabasa. Gito ba na, tika? Nagsimba sila anang adlaw, unang adlaw sa simana. Domingo na, sumala diha. Oh, nagsimba sila. Pero, wa magpasabot nga adlaw na nga igpapahulay. Kaya ang adlaw igpapahulay mga higala ikapitong adlaw dili unang adlaw sa simana. Pwede ka mo simba Lunes, pwede ka mo simba Martes, pero wa magpasabot nga igpapahulay na. Okay, the moderator would like to clarify on this juncture, stop po na sa time, na ang issue karon nga gidebatihan sa take note, there is sa Catholic side, ang Sunday, dual ang Sunday. Day of worship, adlaw sa pagsimba, at the same time, day of rest, Yes. adlaw sa pagpahuway. Yes. On the other hand, there is a bigas negative side, admitted fact nga ang Sunday mahimo nga day of worship, but not admitted nga day of rest. Yes. So this is the issue of the debate nga dili adlaw sa pagpahuway. On the other hand, ang Catholic pagsimba at the same time adlaw sa pagpahuway. This is the ultimate debate of the day. Proceed with the question. Yes. Salamat, Mr. Moderator. Buhat Juan Kapitulo 20 versikulo 19 kama 22 kama 26. Unsa mang adlawa nga magkatigom ang mga tinun-an og motungha ang Ginoo nga nadawat nila ang Espiritu Santo. Okay. Wala lagi isyo kung unsang adlaw mo tungha ang Ginoo. Nitungha ang Ginoo Domingo sumala sa basa. Oh, nitungha ang Domingo. Nitungha ang Ginoo sa Domingo. Sabtong din nimo nga ipapahulay ang Domingo. Ang isyu nato dinidili ang pagtungha sa Ginoo. Kaya ang Ginoo anytime bisag ano sang adlaw, pwede mo tunghag Martes, pwede mo tunghag Miyerkules, pwede mo tunghag Huwebes. Ang isyu nato dinhi ang Domingo ipapahulay sa pagsimba. Unsa mang adlaw nga nadawat sa mga apostoles ang Espiritu Santo. Ang isyu nato dili ang Espiritu Santo, Brad Paul. Gitahod ka lang ka, gitubag ka lang ka sa imong mga pangutana bisag wala sa tima. Straight lang sa tima. Di na na-issue na tong Espiritu Santo. Ang tima, pamatud-ani mo nga ang Domingo igpapahulay. Ang Espiritu Santo, anytime, kung ganahan mo hatag ang Ginoo nimo, bisag unsang adlaw, bisag paggabi, bisag asang dapita, pwede. Speaker, rephrase the question. Rephrase the question. Time is up. Supposedly, okay, time is up. The moderator's time. Okay? We cannot dictate the speaker to answer what you wish. Therefore, kung ang usa ka interpellator gusto nga moangkon yes or no, convert it to a categorical question. So, ang categorical question mo yun ka ba nga Domingo mao katoy pagkonsant sa Espiritu Santo. At any rate, natapos na ang maong yugto pagpadayag sa mga tubag. Out of the questions aso-aso nga mga pangutana gikan ni Brad Paul Alima. And now, ladies and gentlemen, mauna ang pagpadayag sa negative side. 15 of your rebuttal for 5 minutes. Summary. Daghan kayong salamat, Mr. Moderator, ug sa tanan nato nga mga higala. Mga higala ug mga kaigsunan, inyo nang nasayran nga ang Domingo pwede laging masimba.
Pwede ka musimba og Martes, pwede ka musimba og Lunes, pero dili mahimo nga kanang mga adlaw ipuli nimo sa Sabado nga adlaw igpapahulay. Kay gi-statement sa Biblia nga ang adlaw igpapahulay usa ra gid na ka adlaw. Kanang adlaw ikapitong adlaw o kanang ikapitong adlaw Sabado gyud na siya, mga higala ug mga kaigsunan. Di gyud mahimo. Ug doon naman gani version nila nga ang Domingo igpapahulay iya lang nas magsusulat pero wa na uyon ni sa Biblia. Kay gani atong tanahon diri dinhi sa Exodo 20 versikulo 8 ngadto sa 10 sa Latina Vulgata, hubad ni Mon Senyoria, Bible pass akong lolo, ingon diri akong basahon. Hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kung pahulay. Sa unong ka adlaw magbuhat ka og himuon mo ang tanan nga buhatonon nimo. Apan sa ikapito ka adlaw nga iya sa Sabado kung pahulay. Kanang pahulay essence na sa Sabado, mga higala ug mga kaigsunan. Magsimba ka og Domingo way problema. Pero dili mahimo nga ang Domingo adlaw igpapahulay. Kaya ang adlaw igpapahulay Sabado ra gyud na sumala pa sa Biblia. Gani nagingon diri sa 10, nagingon apan ang adlaw nga ikapito maoy usa ka adlaw. Tanawa usa ka adlaw nga igpapahulay. Kung pulihan nimo Domingo, duha na ka adlaw ang igpapahulay. Wa gyud na gitudlo sa Biblia, mga higala ug mga kaigsunan. Gani ni angkon siya kaganina nga ang mga Kristiyano katawhan sa Dios ug ang katawhan sa Dios nga mao ang mga Kristiyanos matud pa sa ilang Biblia. Kini nga Biblia ang Bag-ong Testamento. Nagingon dire. Dinhi sa Hebreo 4:9 nagingon, busa dunay gibilin nga Sabado alang sa katawhan sa Dios. Tanawa katawhan sa Dios reperado kuno sa mga Kristiyano. Mauna nga apil gyud ang mga Kristiyano sa Sabado. Pero do naman po'y mga Kristiyano nga gipili nilang Domingo kay musupak sila sa Ginoo. Kay matud pas Biblia. Ang paglapas og sugo mao ang pagpakasala ato ginahinduman nga kung mulapas ta og sugo nakasala ta. Unya ang sugo Sabado dili Domingo mauna nga nakasala ang tawo, mga higala ug mga kaigsunan. Ug matud pa dinhi ilang hapon libro nagingon dire, why was the Sabbath made for man? Mark 2:27. Ngano man kuno nga ang adlaw igpapahulay gibuhat alang sa tawo. Sumala pa sa libro. Ingon dire, because we need to rest. We need to rest. Apil gyud ta Lisod mo kayo ng we. Ningon tani, why was the Sabbath made for man? Because they need to rest. We need to rest. Apil ta, mga higala ug mga kaigsunan. Mauna nga kamo na sayod na, kamo na hibalo na. Ayaw pagahia unta mga higala ang inyong mga kasing-kasing mintras do na pay panahon. Kaya ang Biblia ug mga referensya nagtudlo nga ang adlaw igpapahulay sa pagsimba sa mga Kristiyanos Sabado gyud na, dili gyud na Domingo. Ug do na may Domingo mga bias na nga mga references, mga bugos nga translation. Wala kauyoni, nagkasumpaki na ang ilaha nga mga libro. Ug do na sila libro nga ang Domingo ipapahulay, nagkasumpaki. Kaya ang ilang ubang mga libro nagtudlo nga ang Sabado ipapahulay. Mauna mga higala ug mga kaigsunan nga dito sa bag-ong langit, sobra pa sa Kristiyano. Bagong langit na gud. Girefer na unya sa pagbalik sa Ginoo nga ang mga matarong dalon sa bagong langit ug bagong yuta unsang adlaw magsimba. Akong gipabasa unta, di man siya. Nagingon dito nga ang mga katawhan magsimba sa akong atubangan Sabado ngadtog Sabado. Unya sa lain nga version adlaw igpapahulay ngadtog adlaw igpapahulay. Kaya
ang Sabado mao'y ginganlan nga adlaw ipapahulay, dili ang Domingo. Kay kung ang Domingo pa mao'y ipapahulay, ginganlan unta dito nga gitag Domingo ngadtog Domingo. Kay sa King James ipapahulay, sa Latina Vulgata Sabado. Sa ato pa nga ang ipapahulay Sabado, dili Domingo. Mauna mga higala ug mga kaigsunan nga ang afirmatibo bagsak sa tima nga iyang gipamatud-an nga ang Domingo adlaw ipapahulay sa pagsimba sa mga Kristiyano base lang pod sa mga bogus translation nga iyang gigamit sa mga referensya nga dunay diferensya tungod kay supa sa gitudlo sa Biblia. Ining mga orasa, daghang salamat, mayong hapon kanatong tanan. Time's up. Okay, salamat. And so for salinangkob kapag kasoy, there is a affirmative side. Atong ihatag 5 minutes. Brad Paul Alima. Abi nako o kining akong pinangga nga igsuon nagdala og bulldozer sa pangatarungan. Aron nga buldoso niya ang atong nagbuntaog og nagpabilin nga way tatsa nga kamatuoran. Apan ni kasubo nga di man day bulldozer ang iyang nada, kundi usa man di ay kagabok nga kariton sa pangatarungan. Wala gayud niya tanduga ang akong mga ebidensya. Mao kana kining akong pinangga didto na hinuon nangawhat natong libro sa Katoliko. Ngang nahimo lamang nining atong pinangga mong pagpangawhat nga daw sama sa iring nga sungkaban na ngawhat sa sudan aron lamang makadimdim sa timag ilantugian. Ngawag man tumasabti nito yung mga libro nga iyang gipangbasa nga ang Sabado diha di lagi but ipasabot nga absolutely interpret nimo as Saturday. Kay kami nagtuo man nga ang Domingo Sabat na siya, mo nang gitawag another day, alos hemera. Mo nang gipangutana nako siya unsa man ang essence, dugay makatubag kan madwa man kasabot sa essence. Mo nang gidugtong nako tong duha ka bersikulo, Deuteronomio 5:15 o Salmo 118:23-24, unsa man ang essence ng usa ka adlaw maisip nga Sabat. Kung nakasabot pa ni sa what is essence, diretso unta ni sa motubag di magloading ba. Unsa man ang essence? Nga handumon ang kaluwasan nga gipabuhagay sa Dios. Mao nang essence nga para sa mga Hudiyo, handumon nilang Sabado mao to ang pagluwas kanila gikan sa Ehipto. Kitang mga Kristiyanos, handumon nato ang pagluwas ni Kristo kanato. Mao nang this is the day that the Lord has made. Nasay adlaw nga gibuhat aron nga diha nato handumon nga magmaya kita ug mao kana ang adlaw nga Domingo. Wa gyud niya mabungkag. Kang iya unta katungdanan mao ang pagdumbol nining akong nagbaga nga kamatuoran nga gipresenta. Pero ikasubo nga wa gyud dili responsive. Di siya makalitok sa Domingo. Di pa balik-balik unsa mo gid nga adlaw, unsa nga adlaw maglisod gyud sa glitok. Ngano man dili manggod sila makalitok sa Domingo. Ngano man this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Dili sila malipayaw mulitok sa Domingo. Magmugot gyud sila og Domingo. Manang maglisod sa glitok sa Domingo, pero kitang makatoliko because this is the day Sunday nga mag-rejoice ta, that is rejoice Sunday, gibuhat na sa Ginoo. This is the day that the Lord has made, let us rejoice. Mo nangisi kaayo og malipayon ang Katoliko sa adlaw nga Domingo, kay mao kini ang adlaw nga gibuhat sa Dios nga tong handumon ang iyang pagluwas. Dili ta mag-celebrate og Bernes, naglansa ko na Ginoo kasi magmaya na Sabado to apa sa lubnganan.
musing kita sa kalipay nga nabanhaw ang atong Ginoo. Mao nang sa akong gipang basa nga mga bersikulo, we meet on Sunday to worship, to celebrate the Master Supper. Unsa may naa sa Master Supper sa balaang panihapon, do this in memory of me. So naa ang essence sa paghandom sa kaluwasan o kana ang wa masabti niining atong mga pinangga. Maglisod sila og litok og Domingo. Nahibuong mo ang maglisod kay gitaptapan ang ilang salabutan. Asa nga mabasa? 2 Korinto kapitulo, basahon nato niya. Dili sila makasabot. Nganong di man sila makasabot, kay hangtod niining mga adlawa ang ilang mga salabutan gitaptapan. Samtang magabasa sila sa mga kasuguan ni Moises, nagpabilin gihapon ang maong taptap. Mo nang okay lang unta kung ang mata gitaptapan o panapton, ang salabutan may gitaptapan. Mo nang bisan pangutan-on nimo, unsa nang adlaw? Unsa nang adlaw? Simple question. Magluding pa ka? Kay ngano gitaptapan ang ilang salabutan. Mao nang si Mr. Luchabis napakyas sa iyang paguba sa tima, nagpabiling nagbarog nga daw sama nga mura kaming nagsabot nga magbasketball. Pag-abot niya sa basketball court, sa hawanan ning basketball court, nahibuong ko nga imbis magbasketball mi, nagbalibol man di akong pinangga. Nagamit og mga libro og wa kasabot. Mo nang atong ihangad sa langit nga ang bidlisiw sa kamatuoran mudanag sa ilang kasing-kasing aron makuha ang taptap nga nagpabilin sa ilang mata nga di gud sila kasabot hangtod karon. God bless og dalaygon ang atong Ginoo. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in this. This is Rejoice Sunday. Magmaya kita sa atong kaluwasan. Okay, salamat Brad Paul Alima sa affirmative side. Alang sa mga kaigsunan nato worldwide, the 7.9 billion people, ang katawhan sa Asia 1.4 billion people, o diri sa Pilipinas 110 million people. Dinhi ato naarinaw sa both sides. Gipamatud-an diri sa negative side uban sa mga references. Ang uban ini dunapay mga church authorities. Ilagyod gagipamatud-an nga ang day of rest is Saturday. However, kining maong pagpadayag nga ang day of rest is Saturday, mahimo kini nga lig-igon sa sunod nga debate nga Saturday. Ang issue karon is Sunday. Nining puntuha karon atong nga ninaw nga ang negative side separate lain ang day of rest sa day of worship. Lahi ang adlaw sa pagsimba ug lahi ang adlaw sa pagpahulay. There is no question sa adlaw sa pagsimba. Admit sila nga mahimo og Domingo. Apan ang ilahang gipadayag ang pagpahulay Sabado gayon. Take note, that's the main issue. On the other hand, ang tema karon nga mao'y gipamatud-an sa affirmative side mao nga ang Domingo mao ang adlaw nga igpapahulay at the same time adlaw sa pagsimba. Mao kini ang tema. Unya gipadayag ni Brad Paul Alima
nga ang Salmo 118, 22 o 23 in connection sa Deuteronomy chapter 5 verse 15 ang essence, ang dugukan niini pagsaulog sa papahulay mao ang pagsaulog sa adlaw sa kaluwasan. Nining putuha karon ang atong pahukmo nato mao mismo si Hesus. Not what is said, but what is done is regarded. Dili ang gipamulong, kundili ang gibuhat maoy pasultihon. Action speaks louder than words. Karon si Jesus ang atong pangutanon. Diri sa Juan chapter 5 verse 18. Kung si Jesus may confirm nga ang Sabado mao ang adlaw nga igpapahulay, Jesus should respect that day of rest, ang Sabado nga adlaw nga igpapahulay. Basahon ta ang John 5 verse 18. Tungod ni misamot, ibalik na to, ipaatras. Unya milakaw ang tao o misugilon sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo nga si Jesus di ay mao'y nag-ayo kaniya. Tungod ni misugod ang mga Hudiyo sa paglutos kang Jesus. Ang mga Hudiyo Sabado ang ilang day of rest. Pero ang gibuhat ni Jesus, wa mo pahuway. Unsay gibuhat ni Jesus? Misugod ang mga Hudiyo sa paglutos kang Jesus, kay giayo man niya ang tao sa adlaw nga igpapahuway. Busa si Jesus mitubag kanila, ang akong amahan nagbuhat hangtod karon, busa ako nagbuhat usab. Si Jesus misupak sa day of rest as Saturday na mao'y gibansay sa mga Judaism. Tungod niini, misamot hinoon ang tinguha sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya. Kini dili lamang tungod kay gilapas niya ang balaod sa adlaw nga igpapahulay, kundili mingon pagayod siya nga mao ang Dios iyang amahan, og sa ingon niini gipakasama niya ang iyang kaugalingon nga Dios. Nining puntua, action si Jesus mismo misupak niadtong giingon nga adlaw nga gipapahulay. If Jesus is correct nga iyang gisupak ang Sabado, unsa ba di ay ang adlaw nga igpapahulay? Has Jesus the authority to change that day of rest from Saturday to Sunday? In the book of Ecclesiastes chapter 3 verse 1 to 11, ang Diyos mao'y tag-iya sa panahon. Ang Diyos mao'y magbubuot sa panahon. Siya mo'y nag-arrange sa tanang panahon. And therefore, God who is the owner of time, He is the author of the law of nature. And that law of nature pertains to time. And therefore, God can declare whatever be that day of rest. The subject to a question if the other side has to subscribe that Jesus is God. If the other side does not believe that Jesus is God, therefore that is a prejudicial question subject to be proven nga si Jesus Dios og dunay authority pag-usab gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. And so if Jesus is God admitted
by both parties. Therefore, Jesus, who is God, is the author of time, and He can declare to change Saturday to Sunday. Sa sunod, gayon, atong pabuton ang dugan pang mga debate. Ang Dios, manalangin ka natong tanan, siya lamang ang mapaubsanon ang makadawat sa kamaturan. Ang Dios, manalangin ka nato. Congratulations, negative side, congratulations, very professional debater. Pagpaka na to, si Brother Ralph Lotzaves, o gingon mo sab, si Brad Wilson Ochia, very professional debater. On the other hand, ato sab nga pagpakan, si Brad Paul Alima, Catholic Faith Defender, o gingon sab, si Brad Alan Javier. Congratulations, you have 99%. Maayo ang inyong mga performance. Congratulations, you are the model. Whole world, pagpaka na to sila. God bless us all. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Have a pictorial.